tagi kapatay. Itu ya kailangan na kagi piag martano Allah suka patay. Naya importante kupisa katawan katano na lalayon makarere parado. Sama pembelu malayon makarere parado sa loto yan ubabadan na bagi awatan wallahu ta'ala sa ikumalakul maut. Sunyawan yan. Nayama piyana so tiwala apatazawadu fa inna khairaz zadi taqwa. Titiagar kanu beuna tiwala ka ayama piya. Titiagar kanu beuna tiwala ka aya nakakumo masa. Diyan di pipesa dan limitado ipagintau tanu saging kay dunia na aya kailangan na makati temo so manisaw di na makarere parado. Saya mapiare prepara dunia naging untuk kasanggila para tiasi ko Allah. Misa ba bro? Nang untuk kabasag yang gaya pagari ang alim magu kamu balaya. Ay man to nasita no kapapantagi saging 10 go iap ko na saging Dhul Hijjah. Ay samyalo ini si nagi ko na suka kapto dihiya umani sa saginonian. Na panutulang usakan wadan sa tatohiya, gua kamu labu yang atu nona ba ini? Bandingan tanu. May pantag saging 10 gawi aron tanu ron mapadan mi manto. So Fatimah radhiyallahu an akaru mau Ali awat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So Fatimah na awat Rasulullah. Na karu mau wali ikapata khalifah si Uriano Rasulullah tengah demu peneminsan Rasulullah amal tu nak bapa yan sa tengah deminsan si karomania. Mia Aisyah mia sugat sira na eksamin wallah kakagi aya wara anu mapaparate si ko Allah na pag-eksamin. Basta mia ganad na di ilay umia kaswa taman sa di makaka-uget sa examination. In-examine sila ng Allah, narob kilirawan, so anta ay matao, saging utakip po ang tagad saging utak-examine ng Allah. Datarag yung may po seleksyon, na-examine man ito Allah Ta'ala, na ita katawan ito na ikinipun tagad no. Uway. So lasag yung tiruan ka no si, na so taga Marawi, napisyo na ano penagunta mantano sa 100% na kailangan na mga taba si Panor. Na ino mga diningula lang tano ada tano gula lang. Na o miningula lang tano na ino tano pendaraw tan si ko anta tano ka subalas na ron tano ron na. Ema na niyan na ay tano lamba. Uy, asara kaya pag ikhlasan tano to. Uy. Na, giyang to akia tapang yung wallah si saging uto akirum ay sa Fatimah gusto ali na kaya simpitan siran si ko kauyagan na so kaya simpitigiran sa kauyagan na mele suba iya bilang tadi aso tigigan akan sa surga baiya marapate na baiya pato kabay ko na marapate na mele ro so tindeng. Apa pagaugo pa si sagyong goto pakita lembu awi da akala dia na darudupa kan na benda makawi da akala ini kami awi da akala lagi antua situasyon danwa kugurang anta sa kauyagan na pelasian nun suselotian na tinakataya sa selotangan na puesaan ka anak kami kuasa kauyagan tadi. Puesaan ka anak kami kuasa kauyagan dan. So Allah na andang na ini puesa dia natin na lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Dingga din na makuha maparoli so pinakapagkabubayan na ka sa tama sa dingon manggasto mo so pinakapagkabubayan na ka. Ha? Paganda so tutul. Eno ito Ali radhiyallahu an sa padiyan na ini pangayagyan na ayaw umiya pagargainan na malada dirham. Na malada dirham.
So kaya po saan yan nun? Nakaya ko pumbaling, panginita ko ala di malipat so katatano di ko ron. Nakaya ko pumbaling na miyabalak ang miskin ang makakakailangan. Tinahay ali miyakamang ko Rasulullah tanto ako kailangan ni manto. Sumasagad kami manto sa margan si ko kawyam-yam. Kamu to na miyagdam wali agi datar to sumasusuayan. Nakagi gira ay miyaw ma problema naging gotuwa dhu kalbin rahimin wa dhu kalbin wadudin adna puso iyan a puso agagaw agu puso a makapdi na di pakatangi upo man ay mau mani na mau taw naging uto puso ako dualisa nat so tiga api antone usar na mapia atero na gue di plasik so tiga tanu ada da bitera di udu wale so dola di ko dirham na malada dirham na ini bukan ya. Alhamdulillah kami asyik juga maling ini mga pumaling na ayap man na miya kabalakon na di tibayo ay isa pang kararagnan nami pa naman wali na magan sumagan minibigay rin man wali so dua lado ay niya kapteros miya balak man isap man ka makakararagnan oy nasot kita no adit wan ini bueron wali so dua lah camo to da amian nambah siko namalado na di na ni mapamikiran to na mga day mapungulo na makao darudupa kan natiya na di niya ko ni ekawan so darudupa yang aso darudupa yan na bilang tao abay so tigo mga loko sa Kapialo. Nakagi ako malingan suwali na miya balak ang mama at tumutunda sa unta. Yan ay ali. Pamasang unta ka na yan, napusang nga nakakapalabay. Tina to na rin, pumasang na rin. Buhay na pirakaan. Pira tinidiyon nga pusa, tina magatos. Na tinadag, ya buwan mo pa, masada ba ka na pirakaan. Na tinapagutang ka, napusang ka. Na mapusang ka na maganda raso arga yan. Na tinaw mga rang pagutang ka na. Kapaya tina mapakaliwa isa magato sa 60. Iagutang yan kali. Ayaw nga tutundo wali apagwit niya naman musapa. Di ang pusang niya na miyabalak yan na mama. Oh. Kaya kung mabalaki naman, maanati na mapiyari para sa tinag yung untangan na. Pwes ang arakan. Tinapiri pumasangaw. Tina, ubang ako na pwes ang arakan sa magato sa gulo. 60. Natin na sa rakas na. May pwes sa isiran. Kaya mga pwes sa isiran na keta duwali so kiunta. Na inibigay niya ng sumagatos. Tina miya kapusa nga, tingin na uway. Na pera tini kapusa on. Tina magatos sa 60. Miya kalaba ka, miya kalaba ko tingin ng pulo. Na tina tirura ka ba, pakalaba ka? Uway. Miya ling swali, nawaraan man na makasusukat, taka na bamidi, makauma. Pick up ko uriyan. Nabasa miya kasukat na alaga na kala. Na kero mo naman mo, Fatima. Natin na mapipiyagi mo. Ministera ka na yung miya kasukat to. Ayaw makauman, naging ito. Piano tulian nung naging ito. Miyang gulaw lang. Tama sa naging ito. Kaya po saan naging ito arete. Sana malad. Yung ito talo ka tao. Miya ka umapamangan eh. Hinibagan niya nun. Kaya pagutang nga naging ito. Miya gutang sa unta. Kaya lawa iniya nun sa 60. Natin na mapiyan na mamisita takuha maakan. Surah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yan naman, taro. Miya misita si Ranon. Nada si Ranon makauman ha. Minitepad no Jibril si Rasulullah ang utam yang lola. Oy. Kaya makamaasiran natin Rasulullah benda ki. Ane ka pipiyag ginawa niyo kata miya ka umakano na mapanehan no mapipiyag ginawa niya na kerumay. Oy. Na piano tulun o ali. Tegwali apano tulun nga
Makara piano tulo. Tina sekadin. Ako na miya kapano tulo na swali na piano tulo no wale aging uto miyang gulola na inalgan akala sa Rasulullah. Tinadakan no sipan makaw manakatawa na kanuman. Katawa na katingin hay ali aging uto miyang utang arakasaunta. Tinadi. Tinadi ito maso Jibril. Giyuto katingin so Jibril ka kagiyam miya ilay niya nagyang kutuwa kaya todo hiyang ka sa ginawa nga. Kaya putan utan ka siumbali ka. So baya ginawa niyo kerumay sa suaswat si ikwala. Buhay. Miya ka umatingin so Jibril piagutangan niya sa unta. Na tinakataw na aging utang miya masaw. Tinagi ito so Israfil. Ayat tina miya masaw na nasupman natin so Israfil ka. Para makaugup sa giyang kutuwa. Mapiagalabag sa giyang kutuwa. Kaileran na kano akerumay sa giyang kutuwa kaya. Todo yan niyo. Nakatawa na ka tinaging utaunta. Api simbay niya ka amya pulsa nga. Tinadi. Na tinagi ito sumap sirbisi karumang kakwapagasol niyang Rasulullah. Ito sumap sirbiso. Amya wa alo yung Rasulullah sallam. Apagasolad so Fatima. Sa surga na aya serbisyan na marigariga unta. So pinakamalayar ka unta. Nagyanan so kaputan utan sa lalansi ko Allah. Katudhiya sa lalansi ko Allah. Ayap tero na katudhiya. Nagyang kutwa kaparaong ka mapagkurban ka abay aginawang kasi iko simba si ko Allah. Nakumatano sigo. Kapag si iya mala tutulo. Why? Yang nga iya masatan naman to. Yang nga sapo lugaw eh. Ano ang katrapa mo dulang na mayaman na kaya tiya masaga gasolina. Na isad na ako magawi ang makalalawan si iko saragun absigid. Si matatago so kadaun daw asagad si iko saragun adid na datarian akadaun daw. Si iko Ramadan na ayas sagad na kagagawi adid mabu datarian na kagagawi si iko saragun. Anto na ito kagagawi? Laylatul Qadar. Anto na ito akadaun daw? Yaumu Arafah. Mga papasang dyan yung mga mail paharay seminaryan. Pamabatan nun di tarusan. Baka siya nun pamakaisi. Yang kaya 10 agawi. Apko na sagyang kaulan-ulan as Dulhijjah ay imanto na ikapito. Yang ito kaya pa nagwiyon sa mga kung ano man salungan na manubayo takaw. Ana metero na si ko paganay nagito sukyari la iwalla ko nabiyul Adam alayhi salatu wassalam si kay kadua nang kataremaan yang panganiw nabiyul Zakaria sa iman to na so mapapantaga kapal ka kaya la kay wallahu ta'ala ko Rasulullah si ko surga ako si ko narang apya kilero no nadaban niya nung tamada na tutuli so pamakasi ko maranay man to na tutuluto sa kawang daban niya pakasala. Na yan na ay makakuha naging pangalawin na si padakalabihan naging sa pulugawi na so Allah ta'ala na basta asyopaan yan na malai katindid na gumalai ergo. So Allah na misyopa ko lang ito. Misyopa ko lupa. Kaya mabugi ang sa pulugawi na misyopa mo so Allah. Antay mata ko dalilian wal fajri wa layalin ashri was saf'i wal watr. Ibtati wallah ko waktu subuh fajr. Aku so 10 amang gawi. Agi to so kuna si iko Dulhijjah. Aku so tongkag aku so gansara. Why? Ikadua kalabihan lagi yang kaya 10 gawi saging kuna saging Lailatul gawi Dulhijjah na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na yakatiru yan. Tiyana ma min ayyamil amali salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-asr. Din amanga gawi aso mga amalon amanga pipiyan na pagkubayaan si Allah.
kebaya-bayaan si iku Allah. Dia jalalang wallah. Nakialala panganian bansabalas, tigu Rasulullah away. Illa rajulun. Ayat tabiat tigu Rasulullah na sumama kharaja binafsihi wa malihi. Alumini usamiyak itida wasalalang wallah arag su tamokyana din na bagiran miyakan duda dua. Gitu bu yunanyan. Din na bagiran miyakan duda dua. Miya sayid sumama na miya taba numpan so tamokyan. Nagyan. Padapan akalabihan ang iyang kayamanan yan na kung nasa nga 10 gawin sa nga Dhul Hijjah na inna fiha yawm Arafah matatagun sugawi iya Arafah ayat pitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagyang kanan agaw iya Arafah, nagyanan ikapnay haji amala, gyanan ikaketarotop sa miyakanek sutaw mga pagarapa. Apya kami akan 5,000 mga tawapa, mga say. Apya miyakan, o mga numiyot na pangaraka na kaaba. Oh, Hajaril Aswad. Na taman sa diga maka, okop sa harapan na, damatari masuk haji ka. Al-Hajju bi Arafah kata Rasulullah. Sukap ni haji na sukaukup sa Arafah. Why? Diyan nga na nagawi ati na Arafah na afdalul yawm makalalawan agawi apasagad si iku dunia ko tanday o saragon tanday o talagatos agun ng pulo gawi. Why? Diyan nga na yawm Arafah na suka po sa iyon ame ka khamisa nayab na ame ka khamisa kapian nga multi-purpose mo ame ni pantag po khamis oh na suka po sa iyon nating Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ahtasibu ila Allah pagara po matingan si Allah si isa riwaya na tiyan na suka po sa iyon na April la Allah ko taw ame po sa so saragun amian dusa niya na so saragun ada pan mga talingon. Ay mana niya na dua ragu. Na inutano di samantala, inutano di ay mana niya na pemakuti. Allahumma ballighna yawm Arafah. Ya Allah na pemangani na meron ka iraut kami ko yawm Arafah wa wafiqna fiha min at-ta'at na taufiki kami nga sa mga pamagamal kami. Oy. Diya ko nagyang kana na yawm Arafah na kipantagsan sumia kadakadakal ap maradikaan wallah si iko mga uripan yan si iko naraka. Maka na naraka na kuha niyan din sa naraka. Why? So yawm Arafah na yami atiro Rasulullah may ka Khamis ay ginawa na pisagdaan ni ginamya kasuma ko sa Hajj. Ay ginawa matitimuro ataw nakagiya mapasang maperan su matitimo-timo na sukang bukas na miya pepe. Nakanabag yuti ulawla sa ayaw mo Arafah. Kaya supnay haji panta wala pala kanun mga neka. Amin na niyo. Sa kanil sa ikibud na usiye guru. Why? Na ayag lebogaro na andin ni kapakaw mga sa Arafah na siga sa sangor sa Masjidil Haram. Nakapanambayang sa sunat. Naduga-duga sa kapanambayang sa sunat, nakabatiya sa Quran. Naduga-duga ang kaumpaman na mga tadim-tadim si iku Allah. Nakaya supagan niya nagyapang apnay haji na minipantag si iku 2,000 aula autor. Na edir siya sila na so katido. Di siya di katido. Namiyagin ako mga bangsa ko. Ano bagyan na ni siwang tanong siya, may di nga makalimutan. Uy. Kakana po manggawin na sisita no sa yawm Arafah. Uy. Nailaman, may aloy Rasulullah tiyan na khairud du'a yawm Arafah. Ay pinakamapi asugod rin ka apanganing ako Allah. Nasugaw apanganing akipantag ko yawm Arafah. Na amay ka mau makhamis, naguro ka kanin ko Allah. Kami alala kayo siya. Gumura ka tanong ko Allah, guro ka tanong ko Allah, arila ang tanong ko Allah. Kami ang kanala tanong siya.
Guro ka tanong ko Allah Ta'ala, ikalimutan niya kakailangan tanong sulimu ko Allah. Guro ka tanong ko Allah, asyapan tanong ko Allah, linding tanong ko Allah, kung mga tiuba yan. Kagyang kayaw riyan, akya pagiliksyon tanong, akyan derwa ka uminderwa ka. Sama taman saad na miyama kalirun anyama, ad na miyama katugoon adaranian, na di man ito papakain ng Islam. Na miya lagu saksudi kabay Allah na ayak atiru Fudail bin Iyad, na din na pagkataling umaano Allah at tiuba ko dunia ayat tabiya na ad na miya lagu saka, ini sapar Allah. Na di man bupagang katan Allah agyang kutuaya maknanian na tiuba pagkataling umaniyang ko dunia ayat tabiya ng belingan so pagkataw si iko kadnanian. Dahar al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi liyudhikahum ba'du ma amilu la'allahum yarji'un. Pagkaulawla so kabinasaan ko liyaw lo pago liyaw ragat sabab sa resultaw galabag o mga tao na pagkitama namin kinanatiwal na so sabo ada resulta o amalirang kakalo-kalo ba siya ng balingan si ikwala ba siya ng tubat si ikwala. Nagyanan. Mauma, so Yawm Arafah, namamuasatan. Nagumuro ko tanong si ikwala, mamang ni tanong si ikwala hatabang. Oy, pakada-kada lang tanong so mga amal mapia. Ayati ko Rasulullah mapia, apang ni nasopang ni ko Yawm Arafah. Ginan ayati ko Rasulullah mapia mambu miya tiruakan, agusupang padakan ang mga nabi. Miyausar apang ni ko Yawm Arafah na la ilaha illallah wahdahu la syarika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ipagumatanon mo nang yung tayo wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Biyadihi al-khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ayan matutaro sa hadis na wahdahu la syarika la lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah, did na Tuhan na pengangarungan ng simba na rumar ko Allah. Wahdahu isa-isa, la syarika la ada sa kutuaian, lahul mulka ka bagian yan sulang-ulang wano kadatu, walahul hamd na bagian yan sulang-ulang wano. Nasasado ka tanong may patag sa gingutwa Yawm Arafah. Yung Rasulullah SAW bakiru bisadakati fa innal bala'a la yatakhatta bisadakah. Pamakot kano kebalagang ano ati Rasulullah sedekah ma'nawiyan am hisiyan, material or not material. Ay material na pira mga pera mga sapadan api ang tunon. Nayak na ba material? Naging utwa kapag pungusyating ako padega, di nga pakatero sa mapia, lalayon makalalangas sa mudala ka di gay ibi. Agi nga kaibi na maraga ni kilokosya. Nailan yung masaan? Sa kami iba, layan na, kami miya makalala kami manididig. Abo naman na kami didiganus langon. Nailan madini ko ilay. Uwa kami tato miya lokosya. Kaya yung utwa, apia maka umarataging ko tatira na tutaman sa pintra na swalang beta ko rekom. Hindi kapilingar kami na musumuso kami kami din kisisinga. So tigi Freddy Aguilara, tawanan mo ang iyong problema. Mga tisingay so ida kala. Oy. Nagyo to. Pagkadakalan so kabugay samura. Asomora na isaanan apura dipinsa si utaw sa alungan na maure. Oy. Isa apura dipinsa utaw sa alungan na maure na so sa kala aminip mura niya. Laman na yung takatiro Rasulullah na yastadillu al-mu'minu fi dhilli sadaqatihi yawmal qiyamah. Si kukatimu-timu wala ko lang wanutaw sa dunia apalain talandiyang ay pagkaranira ni sa puro aulo so alungan na nagkato na kaninian di makalilintang ka kagdan si ikaw atingihan
Adam pemanap kesusahunya na adam pemanas aalangan benakala ka makasisinga. Na sagyang ko to masa na ti Rasulullah pagkasirong sumapaparatiya si ku alongo sadekanian. Na waya miya sedega nga nasalad na pipikira nga sa kalaw salad na ani ka ikala mga de along salad. Waya miya sedega nga na dua spia saging. Na baka mo lang ang dua spia saging nga datara nga o saya ko. Oh? Miya kada kan la. Na yan na matimo ay may mamugawa miya timo yung asadagang anak sang ibu si salad na pera nga man naging utos sang ibu salad ikaw la diyan ay sakainin ay apa no ba mini sadagang anak nimbalay na madras na miya kawit ng 10 na mandor kaya tanga ko naging utos 10 na mandor ikala na parasyuta na di ka alaga nakala uwan so tiyo Rasulullah Sab'atun yudilluhumullahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluh. Pito ka kalasiyati ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apakasirungan wallahu sirun yan si ikumasad agasiruan na padun sumama atas sadaka misedeka mama bubay ami sedeka fa sadaqatahu na piagmayan so sadaka niya kakanaban yan ipapangarig hatta la ta'lama simaluhu ma yunfiku yaminuhu taman sadiding katawan o diwa nga leman yan so ipumbagay sadakaw ko kawanan na leman yan kanaba susurati susobri na kanaba panipagano si kumay ko na sakatano na inanap muli na masangita o di na madrasa nakagip surat rasudili koleksyon na kung hindi may lang arana ka natin ay manto na inipuni manto na diya Tebang, oy. Mana miya kapia-pia sadiga na susadiga nga na ando ni kapukas yan dyan mga ina kalipatan kan. Na siinga ketu siya may ang giraw so Allah that is your award. Katan so permi nga katan so balas ka. Tunay na balas. Banga kaya kalipatan so hindi wag ka ki ustad sinalimalad sa wati. Oy. Tagito po nga kato sana ka. O wag yung kaya misyon ka, naman ako mailin natin ka. Ikinatsubigan na sa pagatos. Katayap mo. Anda di kailang araw na di ka nagalipatan. Namata na. Iti marag. Nagyanan. Sipan, sagi ang kaya sapulo, kuna ko dul hijja, na matatagusan so yawmun nahr. Gaw iya ka panumbali sa korban. Dataragyang gutwa kaya kurbana aya pepenan na yan na so kaya kurbana o Ibrahim si ikwata yana Ismail si emini pantag agyang guto enobituan sayaw mataruya agyang gutwa kaya sarabantang di ka kesupatsui si iko Ibrahim agyang guto tagin pa niyan adi yung di pagitagin na pagyang gutwa kasumbuli aniyan siko wata iya na Ismaila daar warwarun gadiya tunggol deud na padiyan na wata pan na inos ka piagi yang kambing gana mga kaidip sa mga siringan ni mga papangan nila na lang na pamumula nila bangan kurban na oy pamakinig na ngayon kapita pamagusin ni Abu Nasih Dr. Kamaruddin Abdul Karim aso kong suka kurban na ako nabalasiyan na ayad na pagitungan pamanas ka no pamilya na may kurban ano sa tema na kami na ayad na pagitungan naging utwa kada ka na bumbulang kami anak po agagar ka no itong sagibog yung uta sumpayan o ba mga nasumpayan na piagibog yung utwa bumbula saging utap ketago sa tuloy-tuloy niyan tadi hindi magagamag ito. Naraksin nga lagi utatangilan yan. Pasangan nga mga magagamag ito. Okay na so Allah Ta'ala na asra'ul hasibin. Miya kagangga ni kapag ito. Katawanin ito kada kalian. Okay. Na lekol lisa'aratin o mani sati man sagyang gutwa bumbu lagi ang gutwa kambing na hasanatun wahida aimbalasar ka awalla amapya. Batad na pagarangan sa ayak kada lagi ang utabumbula kambing
na magatus kamilyo. Na ti makakiruwa nga sa awa na palikan ng aga ko sa magatus kamilyo na hasan, mapia, pamilya. Nakaya ka na wag yutubupan. Katamang ko ba na kuruguyin? Natimbang ba na mapia na taman si iko mga kalamaging yan. Tamang ko mga tulan niya, nagusupangan niya, na palay duto pagitong. Ay, mataan, aswallahu ta'ala. Nagyang nga kakurban, na suna, asita no miya na di ko matanwa, Ibrahim alayhi salatu wasalam. Si unabi ula Ibrahim alayhi salatu wasalam. Okay, naadna si iko isa ko mga ulama apitiruiran awajib. So kakurban. Wajib si ko pang agagaw. Naba si ko di pang agagaw. Oy. Si ko pang agagaw. Oy. Napaliwat ko ang mga kurban. Dahil naman naging mga Arab. Igira na taraya. Oy. Bapa ni mantuwa ginigata rin na makawit. Kami sisira ni manto imatumiya tapo yung saging na mga pedawang engad. Ikadua nakagigiyang kaya kaya kontrol na Amerikano sa hanging aperak sa dunia. Ada kiba kami terkata perak kapsusin Amerika. Oy. Anda ni kirau ko ten sa 500,000 na kapagabugaduan ni. Oy. Sa ako daw mangulaw lang na para makatawan niyo man. Sa ako daw na mangulaw lang na ayamiyaw na si Imanong Buli na banda isa ako ron. Di ngulalan sa marka sa sabab. Dapat si Bin Laden. Sana kaya pakapuna na 1994 o 1990 kaya niya ni Mato miya kalabit lo kuluragun uwan miya kaya sa pasurgan wala yung ito ay sa urutan kaya ang mapuro si Abu Muhammad Sultano na kaya ko tumban so kambing sa kaya lang na guna sa kambing na si kami miya ako sa Cebu sige ako sa Cebu. Miya isa na, may putay ako ron. Si Isagi nga na mantikawa. Yung na ni matwa bilawira na ako na. Na adma na ayama sa kambing. Gitu so kita tagutira unar kuno tibung Marcos. Mga bulbusira kita taguno na sa salta ko compound. Ako mga glidir murang-murang amiyang adu. Na so paka kikit kuno na ayama nila sa kambing. Miya umakan. Na ahad. Na last ni ito ang ito ahad, apa numbali. Ayan niya lang mamukyaw lo. Kaya kuna ka na kami na talaga to. Allahu Akbar. Sa ili ka na, may ito wala, pala ka miyak mo. Dito na kada, wala. Tegulo ka sa, wala akong empleyado ngayon. Ahad. Nayapa ako sa kami na 1,000, iman to na 10,000. Di ba? Na tegulo ko sa pa-discount ko sa katiyan. Nasa kano'y Pangaragon. Bapa, pangong. Pangutad namin siya yung talo ka. Pangong. Naumani siya timan na kami yun, discount ako na 300. Buking bido ang na 700. O, tiga na mga muda. Bura si mama, sama ka ko sa timan na kami na 300. Antay di mabaya-baya. Umani Sam. Nagyang ngayak yatay pa na namiyak kalalaman dungan, namiyak kakulit. Namiyak kapagurua kami ubun busir. Natomiyar na pagpakanan ako sa di maminsan nga. Pagilay na ka na mga datara ka lagi nga pamuso anak namiyak ay tamay-tamaw gumigiraw siya. Allahu Akbar. Ay anak yata pa ka namiyak at pa ka mamuso. Di so kami nga tiyolungwa ko niyan. Ay nagsuto tumiyar gag yuto. Yuto diyan na may tago na matayo ro mi ato ako niyan na di ka tanong ro sa ospital na. Na yuto. Na ay pinakamarganun. Nagyang nga kami na matang umarga na ko nga. Silitad siya ingot ako miya Cebu. Na ayak kaya narura na so stainless sa undayera miya makala. Na talote man. Na peno-peno kami. Na magir ko na ako na ayaw makaw sa walay natira na paniris ko niya banyo. Kabawakan na kami. Na di mo nagkakuha na lade o perla so baw niyan. Lang tama dito na kaya doon na kan. Okay. Na si Otomini pantag si Eko to 2000 bana mga 2004 si Sepo sa mga bakwit sa pangaruan na si sa
Ito na ba ini? Nga saya, Omaira. Mira. Mayra. Aya problema, na saya ububaling sa akin bapayagin sa compound siya. Namia akira ba ulo sa pula gupito sapi. San? Nadaguwa ko kami. Kau man diyan natin ni hindi na sapi ang. Na yung mga umausan, nagyon tayo panumbalian na labi pen sapulo are auto nagagawi miya kan pa sa oras yan. Nagyan na mga niusa lawi compound nagyan ni biteran sa lang ulang wana kayo. Natin na sambir ni ron. Bangatuguan nakapara di kedu. Mga tuwa sorong yun. Kaya mapitan na paguluan na ada ako sa ambi. Huwag ka nakatos si Omera ako giyo. Pangaruan, aprilisan namin siya Margus. Huwag ang tawag iso. Mababalo yung mga kunutan ni Ron. Natiyakan na sidahan mo na siya ambi. At ina na wayakin. Tiyan na umani sa pamilya, dua pamilya na sa tema na ambi. Tiyan na wayakin. Huwag na tiyan na dawang ni bugay suway niyan. Kawidan niyo, tiyan na wayakin. Anda, tiyan na sungin niyo siya wanay. Ay ang bakaw masya na nagyat na nang usugita. Na, kung ano dyan, so magasuduan na, rakiwan na, mubalan niyo, okay. Daka suyo. Ayaw may po sira na, na yung kapatupulo doon malangan. Nagtiyan na miya kapin. O nanikidyo ano. Ayaw ko kagabi na, tiyawagan ko managing uta dua kataon na rin, baka ko sa adisyunan. Tinawag siya rin na. Natiyan na erang kao natiyan na, sa pulo ulim ako. Sa pulo si mamu ulim. Siya kataon na sa timan. May ada dua pamilya. Nakagya. Makaw masiran na man yan na mababa kong tulog man sa kambing. Kaya lang mo man sa damat sa pulo. Tinataling mo ka kanwa dua. May ataling ba dua na tinang bagi ni mana nakapas ang ibig ibaling ni ano. Dabang na kanu imbagaya. Ego ni usawa. Yan. Natalo, ito na. Kapan umali? Sagi yung ito masana. Ikirada taraya. Di ungad mo masawalay. Ay agagulubog na nira na tarenak. Kako sa pangwa sa sapi. Kapangwa sa kambi. Oy. Ay man to nami ada. Na madlagi pa ang ilalarakan. Kaya si Jaging Utama sana malo ako pa nagwupo. Ay man to nami akaputi ako ko na di ko kilala. Buwasakan. Oy. So penso di siya di magiftar sa Binus Broster agusi sa crossroad. Nasakan. Sakan ni iki-sponsor. Man sa lungan na 200 katao. Oy. Ay mamu pagulungan na ko ay tira ko na labi sa kami liyon. Ay buka ko. Ay miya masaw daw ron mga tamo ka peso bay ka na daw nung masukat. La ilaha. Ayan na. Diyan nga gawin na isama piya pungulo na si amang alalabi nakapanumbali. Oy. Ay minu sa kurban na kambing. Dikitong sa kurban somano, galunggong, tilapia, bungaw. Ay pinakami may ito na kambing. O di na sapi. O di na onta na da onta tanong. Yan. Paano ba ni? Di ako nagyang kaya gawi. Dahil na susabot na danian itong kasusubugan na gina nakarabo. Why? Sabi mo. Ang kaupakata. So pa sa panan na makatingin okay panan na. Di ka pa agaga. Di ka pa agaga. Na nasumuli ka sa manok na siringan kami. Na doon ara kanon so. Tago ko sa mga isang aladi na doon ara. Akitong mo to sa sadga. Kenapa ba korban? Mini ito mo sa sadga. Pamana di sadga mi agi no. Mi kasusupa mi kaigupa ko sa mapita may aloy-aloy asawaw. Oy. Balawo pa no bang ni mitatalon so ligyan. Mangatan. Tama na mi ambistuan bukod ni mapagana. Ano po. Naptep talon ni ron so ligyan. Diyan mo nagyang kaya sa pulo sa Adul Hijjah na miyati mo panas so sabad ko mga alasim basik wallah. Miya alo yakini na Hafid Ibn Hajar Al-Asqalani. Gina natin yan. Ang mga simba miyati mo na paganero na suapan na ba yan? At yung pa man, miyaw maging sa pulo gawi wala di ka pa na ba yan? Ay.
Na gusto ka pa kadaklasi kung mga sambayang nga sunat. Ayan nilo niya si natigid na ay muslima malay paratiya panamanamaring ka si iko sakap sigud ka kagagawi ayam minus na makasambayang sa dura ka tasuna. Atahe jud si kumasa akapaturun o Allah sa giyang kaya more purya langit sa giyang kaya dunia adi manawat tawa antay pemangani ka ano nimi bagay supangan niya Allah tema nga dayo pa makamakamakausi natiyan natay makagagailangan sa ayuda benda pi asolo ko sa nadiya norma kato na kuna si makauma wah naswal na sa giyang utuwa masa na dito manawat tiyan na antay pemangani fahal min sa'il fayu'ta su'la baad na pemangani kay bagayon supangan niya fahal min taibin fa'atubu ilay baad na pemangani sarila kapakataw batang watig wallah fahal min mustaghfirin fa'aghfirullah baad na pagi maapang watig wallah api atingin dudu harakat wah pagari atingin amalay paratiya na giyang ay asagada sa pulugo isa giyang kaya doon higyan na panamana maring kay did na lumapas ra ka kagagawi kadun no etawi na pagabati akong sa Quran ay minus na mabati ka sukuluhu sa mga talo kay di mata mati sa Quran nadatar ka umiyata mat so Quran sa balas datar ka umiyata mat so Quran sa balas oy ayan ikadua tingin namin tago siya pa natin so kapamosa sa sunat na ayaman na sunat amapia na umiyagagatan na ipong guarba si ko pagampaganay durato syar pagampaganay si iko dulhijjah na ayakang bukatan na may kayaw mo arafa ay do yang arang ako makakadi muga ka kamamu na pa umay na kagidatan magagap na upa makayabuk na miyagagatan na so kami sunaguso isnin na kagya miya ipos din na giyang isagawi Yawm Arafah Khamis na ikatingad na matanga ay nababaya tukuring nga matanga uway ikatingad ila ka api adi miya ka sa ice cream uway si uwadom no napamuasa ka kami ang kalalay balas uway ikatalo ating yan na miyak kalala sa ating inibalas naging umihalo itano ka mura kasi sadika kap mura kasi sadika ay atigin pinaka-ulo-ulo niyan nasukap ni haji kagi isumasa kap ni haji away na yan na di tanong rumapad nasita nung umapad sa nga na mga padun na yan diyan nga iya una na. Nakaitik. Gaya nga agaw iya. Kapapantagan ni man to. Nayapitiru Rasulullah sallam na fa'akthiru fihinna. Pakadakdak laniru natigu Rasulullah. At-tahlil suka pengiraw nga la ilaha illallah. So, mga dahil may utarano ko kwaraw tibo mga lokos. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ano mabuka? Pasbin yan. Ay may mumuray sa amin. Ay aswa makana para rawati, pakarere ano Allah. Summa arwah ala ahlil kabri say'u lillahi al-fatiha. Ba't yan sa Fatiha? Gitu. Pagkadakadakan lang natin ko Rasulullah, suki, sebutan ko, la ilaha illallah. So, la ilaha illallah na roknani, dua rokunian. Pag na rokunian na nafi, ay man na nafi, na piyakada yan na lang tama na simbaan. Did na kapakay simbaan. Ikadua na ithbat. Tiang kadiyan ayabu simbaan na swallah. La ilaha din at Tuhan na simbaan. Miada, lang din. Illallah ayat tabi na subhanallah. Gitu tiyan na rokn la ilaha illallah, roknani an-nafiyu wal ithbat. Why? Ayan na. Ikadua,
At igu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pagkadakadakal si oh. Na ano na? At-takbir. At-takbir, suka panakbir. Na suka panakbir na dua klase. Sa tanong na ibuatan tanong ka panakbir na Allahu Akbar. Na idadata rin na so takbir mursal. Na dua ka klase ka mutlak ka gumukayad. Ay after na mutlak na ayad niya pa kasuldo sa pulugawi na panakbirkan sa Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ginawi takbir mursal. Ginuta mga kisumato na wahazamal ahzab wahada. Nakanabaw to takbir mursal. Kagiyuto ini panakbir Rasulullah ko kaya tabanan yan sa Makkah. Na ubama tanong mabukatawa na Pilipinas. Abag katawa ni Brabu. Pagaritan to si Commander Brabu. Na ipanakbar tanong mabu. Wa'azza junda. Wahazamal ahzab wahda. Ayaw mana niya na piyakataban wallah. Piyakin pagis wallah sulang-ulang wano sunduru. Ribat. Na piyakataban wallah ta'ala sa mga sunduru. Benar. Nah, ba't ano po taban na itanong ipanakbir. Na ito po. Na ayaptero na mutlak. Na anytime asarak na ba sa toilet. Amiyalo ya su Ibnu Mas'ud agus Abi Hurairah na sumung siran datare na sumul siran hapadian na penakbar siranon na mana gutagu hapadian na pale dindi manakber. Na benda o managiyo sa Robinson na penakbiraw. Nagiro kana kaya pasangan naging muhadir tan o kaya laano. Anto na yapi ini sa Robinson na udina sa Umayra. May lain sana di undo di manakbir atina. Ito na mga di tatanong di PPS yung study di mga tatanong di PPS. Kaya di ganun ka na yaman. Okay. Nagyuti aptero na takbir mutlak. Aptero na takbir mukayad na si Eko Oriano kapakabugatan. Na makabuga si Eko buga na Oriano kapakabugatan na uman wakato. Waktu luhur, waktu asar, maghrib, aisa, sobah na uman Oriania na pagbanakbir tanor. Gitip tiro na mukayad. Mukayad. Yung ito mutlak na daw ba niya nuras? Saad jakap keterangir ka. Tama sarang ngawin pananurawa na. Tumu adi sagyang nga na di nga di kambang kasa. O di na di nga di kambang tayo sa tekatoro. Kaya rin pagkaturog na tekatoro. Why? Na ema pa yan naging utwa. Ay katuruan na na Panginoon. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ayan na. Pagkadakalan mo na, sagyang kaya sa pulugawi at tigo Rasulullah sallallahu. Padopan, pagkadakal na tigo sa Rasulullah sallallahu na at-tahmid. Ano na tahmid? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Giyang ka na alhamdulillah na isaanan apusaran si ikaw kapasa apanalamat. Makakanga nang ginawa alhamdulillah. Maka tiga alhamdulillah. Makanaw ka tiga alhamdulillah. Lang. Alhamdulillah. Wah. Kagyan na ni isa word of thank you. Katero pa kapanalamat naging ka na alhamdulillah. Nayaman na niya na inong apa na lalay no matitaro. Kamana na lamat ka. Masasatisfy ka. Ito na ba din? Ito na sumasatisfy rin? Masuswat ka. Masusuray ka. Sa ikaw butad ka. Kanabay ang unagalabukan na ka, kakusi. Ano ba din? Pagaynaw. I know. Pagaynaw. Ambo umano. Kambo man. Pagaynaw. Why? When you get to see hey now, I know. I do. Na. Ganan. Wa dhikr. Napakadakadakan naman sa dhikr. Anday, anak ato na dhikra sa lako sa mi aluyanan. Nako na tiruan niyo. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ama tinimu yan no. Nasusala ka roman.
Sana ko sa akin na mialo yanan. Subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Miasu-aswat ka wallah, miasuti-suti kay hay Allah. Kamata na sa kan na pekum pabliyan na kan na pada ko mga tao amya kalalim. Mialalim yan na ginawa niya, nagkukupay pa na mialalim akan susah na orang. Uli na mialalim akan sa kaya Allah. Na sumapaparati na isaro pa niya na mu'taraf. Lalayon kukumpabli saad na karibatan yan. Nobody can be perfect. Dah ba perfect naman. Why? Na sa kata na tirong na ako na balabog yung amaran ako di ka kumintan. Di ka kumintan. Kaya gina ni iman tayo malaarido sa social media. Kaya di ka kumintan. So kung nga maratawat yan. Why? Na so agawan na sa katiran din na rahimallahu ra'an ahda ilayya uyubi. Ini ikalim wallah so tau apitiru yan rangan so paawingan. Why? Ka'al mu'minu mir'atu akhihi. So mapaparatiin na pagalungan o pagarin yan. Na ayang akiliang kako kamuga ka, saya bang akila. Ako tabi ka pamuga tiyan, huwag na kamuga yan. Ayang akiliang ako kamuga ka na, ginawa ko pa na pagalungan. Ay, andiyan kamuga ka na. Na so mu'min, na so karibatan ka na ayang pagkailero na sudatar ka. Giyuti kabu baloy niyan pagalungan. O gaya di mabuna sa kapagalungan na sukip apatiruan ka ko pagaring ka ko pauwing yan na ubang kapubliko kami kinuwang ka di man. Away. Sekreto na kao. Ay, aburape. Igi naman na di ka di mangusiyat na di ka pisu ay gilang roa naging anda ka dingil lang. Kausi nga pa ako kita sa social media nagkapakaya di ka tiriman. Kinuha ko nga di man. Na so isa ko mga duat na yung atiro yan natin na man nasaha akahu alaniyatan faqad fadahahu wa man nasaha akahu sirran faqad zanahu. Sa tiyan sa tao baganian sa tuma musawiran yan sa pagarin yan sa publiko na kinuha niya na diman. Allah. Why? Bama naptero na kan ay ispo na sa social media ka na. Kamadala di mga tagi mo sa social media. Di ka man igira may ako mga seminar na dito. O pundaro di seminar na kapakaturugo na gilibag ka. Na kinuha ko mga diya, mga sadya, pagkabati ako sa tama sa Amerika na pagkabatiran. Na inong nga disungi. O di na pag-ibayta, kawalay. Dani, kami sita karangan mga nalugo, may lugo ako na ako makakan. Na mausug sa lugo. Nanti ka babun ka ng itiw. Ano naman yun? Ira man natin di seminar na di ka pakator ka, di ka kasabutan piya-piya. Nailaman bang kaya tanudan naging muto piya magusay ustada kaya sumbuli au Fatima Aguso Ali ko bay aginaway na sa aging muto may ito atamo kira. Why? Nakatanud. Na terima niya no to. Miyaw sa upanada sa dugo. Na ninisikreto mo, wada matawrong na terima niya. O pamaabang nga din kakakaga, kang adlalayan isat, yan ay, kaya sawar na yan, aba, ay ito. Ito ay kakabaloyin ka apagalungan o pagaring. At tiruang kaon so pauwing yan, bil hikma. Ang ito man alika tiru Allah, odo ila sabili rabbika bil hikma. Paano na nakasuukit o kad na nakamana swagama, penggulalan sa aungan nagusabut. Au baka bud man mo pang masada ba sabut kami nga nami atero ka panaging nga kasado ba singa na bulong sa arthritis. Well bisa miya kalala sok pa arthritis. Oh. Nagena. Pagada ka lang so tadda nim sikwal. To na pa ni pada mga katawan niya tadda nim sikwal. So saydul istighfar, anto na saydul istighfar. Nanday mataron, la ilaha illa Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'ta. Abu'u laka bi dhanbi, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. O katawid na no, sumana niya na tanto dun kumapiman. O ay.
Anton apa ni pada kata ni zikr? Subhanallahil azim. Anton apa? Subhanallah wa mi'aloy so to subhanallah wa bihamdi. Maleno to mi'aloy. Ya la hawla wa la quwata illa billah. Anton apa? Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Atau ni wagi ngana hasbiyallahu wa ni'mal wakil wa anda nami abatia. Anda nan miyang hulona. So katutu au namarodu ko Nabiullah Ibrahim na miya kau monso panabang. Apa makon na perang ni naging utua? Apoy. Nanti na hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Isa na kaya nga na su Jibril. Na su Jibril tu. Perang ni naging utua apoy. Na ibo Pedro Ibrahim na hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Sapat na si Allah. Sapat na kaya tabun na si Musya. So Allah. Ama. Is, pamana, siya perang. Alabiya mapia. Alabiya mapia gagaw. Agu mapia apsirakanan. Why? Anda pernah nami atiru? Nauna. Hebu atau ni so Nabi Ibrahim. Seko Nabi ni Muhammad. Kailan niya Nabi atiru? Ha? Ini watawan? Gua ni atiru no tahu mengatawa inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qala hasbunallahu wa ni'mal wakil. Petero no mengatawa tira na Rasulullah pe timu-timu. So lango no big family. Pagtaw. Para kanu amudu nganu ina. Fakhshawhum. Ama wanam saya tengok magin na magirat kanu kan. Pagi tiara kan kamu. Wangan. Pagi ni kan. Ay buena Pedro la has fazadahum imana. Bud nutum ya kau mansa para tiara na kaya tu kawiran pernah bayar miya siya pa maputi sa materan. Na sumarano na ni ngatiro na miya siya pa yan so puti ko mata niya. Na ya Pedro na hasbunallahu wa ni'mal wakil. Akhirnya, sawan sa tao at tirun yang ko kapita-pita na pagangkuan wallah taman sa magabi. Nasama mo sa tirun yan nakakasikwa gabi-gabi na pagangkuan wallah taman sa mapita. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tuan. Nah yan, ano? Ano dapat? Kata niyo, tantad musik wallah. Yan na po. Ya Rabbi lakal hamd li jalali wajhika wa azimi sultanika. Oh, itu apa ning aton? Kuma surata. Tema murais kana kuma surat. Asbahna wa asbahal mulku lillah walhamdulillahi la syarika la ilaha illa wa ilaihi نصر وإليه المصير أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد أصبحنا اللهم أصبح به من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر ميا kadang-kadang nah tu apa dia kata ni Bismillahirrahmanirrahim tu apa Alaysa mia ada lana Alaysa tilawat al-Qur'ani bidzikri beri suka batia sa Qur'an na zikr tadin si Allah ha na ipuna nakakunsi ko suratul Fatihah na tamang suratul Nasa umagang ang zikr saging 10 gawin at te juga ko ha miagunto te juga miagunto na yan akhil habibatiyan yung tabi makin muhadir id'al lisanaka rutaban bidhikrillah hatta tamut balu yang kahit ipagariakan ayay kapkakaukugu dila akan na tadim ku Allah sa taman sarong kadin matay taman sarong kadin maakhir na bunda miya kapi-api ino tanaman ito din kamang niya si Allah Allahumma ja'al akhir kalami
inda intihai ajali fi hadhihi dunya qaula la ilaha illallah. Ya Allah, pemangni nak ya Allah, abalo yang ayamuri purya matiru akan ko kakepupusu umur akan si iku dunia nasu la ilaha illallah. Upama kasutaw namatay na aya kapusan ayon dukiam niuniwan na ini la ilaha illallah dinatandaan si Allah. Miya kasigura dua narakaw suruh. Miya kasuro sira sigura dua suruh. Nah yan na si sagyang kaya ay man to la ko na remaining time na 4 days. Arba'a, Khamis, Jumat, at 3 days bisa. 3 days bisa. Allahu Akbar. Na ubat ano malo mga ukhti mapakala suma ayam anan yan na tadid-tadim tano si Allah. Oh. Ayan na. Ad natin na mga pat asala ko sana mga amala musawirati na wana tanto kumiya kadang-kadang why padu natin nasuka PPA ko melalos PPA ko melalos siya ka agu siya